Lagi na naman mo. Loloy po siya? Amay kay cake. Ari siminta. Balik ugma ha. No. Balik ugma kay bilan daw sa kataro. Uli na. Balik ugma ha. Hoy. Katong kuha. Ang anak ay duha. Sa duha kisikirip sa duha. Kasabi ka. Pagkalunod dahilin tayo dito ulit. Basta pa dito yung Atay! Ando yawa. Isip na no. Missing. Oh, daw eh. Oh, daw. Tadi magsilbig ako. Tumago. Sorry.
ha. Simbal na yan mga ano. Bilang-bilang kilo na. Kuyuga kuyot. Dili, oy. Dapat imutin. Dahon, dahon. Oh, day. Di maunong day oy. Di maunong. Say! Ano ka? Ano ka? Ji, nangatagak. Dado po sa rinukos. Si Yuyok yung mamamangga. Siya patawag sa akong Bana, patay ko muna magsimulis na na. Amin na lang kami. Jibay. Eh, wala na. Anong ka ba? Tapos na kumain.
lagi na. Ha? Kape. Ngayon mo nilalawd. Yawa. One-fourth ko lang no, one-fourth. Je, sakit ako tartiri, Je. Gana ka niyo? Ha? Gana ka? Mga pamugas ng buwan. Basta ilang bulan na. Ano ba ito pinal? Gana ko na pumuton. Welcome to my God. That man seafood.